Sugbo, Pilipinas, kini ang Sugbo News Live. Sa padayon nga pagmonitor sa panahon, ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office hugot nga nakig-alayon sa sitwasyon sa kalungsuran. Sa isla sa Camotes, atong kumustahon ang ilang sitwasyon ning mga orasa. Naa sa atong linya ang municipal responder sa Cebu People's Action Center, si Brian Serna. Sir Brian, kumusta ang atong sitwasyon diha sa Camotes, sir? Mayong buntag, sir. Ang among sitwasyon diri karon, sir, is ni okay na ang hangin. Apan makita ninyo sa video nga akong isend ninyo, kusog pa jud kayo ang balod. In fact, akong nahinabi ang usa nato kakaubang responder dito sa Consuelo. Niingon siya nga kusog paghapon kuno ang balod dito. Sa pagkakaroon, sir, okay na ang hangin din hiyapan ang ato ang mga evacuees, no? Especially dito sa Tudela, specifically sa Barangay General, Barangay Santander ug Southern Poblasyon nagpabilin gihapon sa evacuation center tungod kay dili pa safe nga mobalik dito sa ilahang mga gipuy-an. Muslim magud nila, sir, di pa naog sa una tungod sa landslide nga nahitabo sa miagi ug ang ilahang gipuy-an in town tents, naara sila sa mga tent, no, located diri sa Barangay General. Karon kay buslot lagi taw nilang tent, giwas-was og maayo. Ang nahitabo is na sila karon sa sa mga eskwelahan like sa diri sa elementary school sa Tudela. Mostly ang mga naka-occupy ani gikan sa Barangay General o ang naa dinhi sa Barangay Santander, sir, mao ang mga isuon po nato, mga higalaan nato from Barangay Santander. Naapod sila dito ni Dining sa Barangay Southern Poblasyon, sir, naa sila sa Civic Center karon. Kung diin naa sila dito na yung mga tent i-provide ang barangay o ang municipality LGU nga adto sila nag-shelter. So far na apod-apuran na sila og mga ilahang kining relief goods, no, pero batod pa sa kapitan nato dito nga di pa kuno to ingon ina kay gibahin-bahin lang kuno nila kung unsay makaya nilang ibahin-bahin. Hopefully nga naa pa po'y madawat gikan sa LGU o sa ato ang DSWD. Sir, ora na ako ang masulti karon, sir. Sir, akong klarohon, ang nikusog ang hangin kano sa aman kagabi? Kagabi, sir, gunad mga alas 8 siguro to. Nikusog og mayo mga alas 12 hangtod mga alas 3, alas 4 kadlaw. Sir, walay mga nangaguba diha nga mga balay or unsay mga damage ba? Naasay usa, sir, diri sa Barangay Santander, sir, pandili pa namo wa na ko masulod ganinang buntag sa iyo tungod kay grabe kalapok ang area. Unya naay usa ka balay dito, sir, base sa akong nadawat nga news gikan sa isa sa mga kining taga barangay nga na tumbahan gid in taon og lubi, sir, tiging puno gubaa. Pasalamat lang may nga wala ang mga tagtungod, safe ra sila ug naka-evacuate sila diri sa eskwelahan sa elementary school sa Tudela. Sir, sa pagkakaron nag-uwan-uwan pa diha or unsa may kuan gyud kahimtang diha ron sa karong mga orasa? Karon, sir, kilom-kilom, sir, mo init pero di gyud ingon nga init, wala na po kay ingon kisaw ang ato ang mga kalubian o mga kakahuyan, so pasabot dili na kayo kusog ang hangin. Apan makita gyud nato, sir, nga ang dagat piti yung puti kaputi pa gyud maayo tungod sa habagat. Okay, daghan kang salamat, Sir Brian. Sige, sir, walay sa payan, sir. Okay, daghan salamat, Brian Sernang, ato ang Sipak Municipal Responder na nukad gikan sa isla sa Camotes. Sa laing bahin, gibisita ni Governor Pambari 4 ang warehouse diin giimpaki ang mga relief goods pangandam sa bagyong Opong. Nagpakisusi ang gobernador o gisiguro ang kaandam sa mga relief goods para ready na kini nga i-distribute sa mga lugar nga apektado. Gimando sa gobernador ang pag-impaki sa mga dilata, mga bugas ug mga hygiene kit ug uban pa nga labing gikinahanglan panahon sa emergency. Sugbo anon manginlabot kita magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga musunod nga oras atangi ang mga balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxtero, maayong udto.